93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Pasta sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz tamamalit. Lamian, barato, bus o init, dali na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong hinahanglan sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious.
Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CVL Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Gusto ka nga musuli na imong lawas? Muslim ang iyong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad ug lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Canhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Ang Villapros Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villapros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villapros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Kagumkum nga panit sa lechon baboy o lechon belly, lechon nga ang imong kagutom o kahidlaw sa paboritong pagkaon, sigurado kang tagbaon. Ayaw na pagduha-duha migo o miga. Kunta ka na ang JR and 4K's lechon. Sa kalami ini sigurado kang tagbaon. JR and 4K's lechon. Ana nagbase sa Barangay Magnangoy sa lungsod sa Hilongos. Ug mahimo silang makontak anytime alang sa pag-atiman sa inyong mga order. Pinaagi sa numero nga 0995-754-1754. Pangita lamang si Jaris Franz Abinuha Paulo o di ba kaha si Francis Robert Paulo. Mahimo sab nga makita ang ilang mga produkto o ang mga pagpamatuod sa mga taong nakatilaw na sa kalami sa ilang lechon. Pinagi sa pag-follow sa Facebook account ni Jaris Franz Villamor Abinuha Paulo. JR and 4K's lechon. Samtang andam sab sila og tagana sa paghimo og mga cake alang sa bisan unsa nga matang sa okasyon. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan.
Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa Panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa Panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Jadisa Mutya Event and Catering Services. Klase-klase nga matang sa mga kombinasyon sa lami ang pagkaon. Depende sa imong panginhanglanon. Sa party man, kumbira, get together, family bonding, simpleng food trip sa mga barkada, o sa bisan unsa nga okasyon. Dali nilang akomodaron. Padangati lang silang mensahe o di makatawagi sila si Jadisa o si Noel Mutya sa numero nga 0917-854-0106. Gikan sa yano nga mga pack meals, budol bangka, food trays, o uban pa. Naa! Sa Jadisa Mutya Event and Catering Services. Samtang, o gusto kag additional products o services nila, why problema? Ano na sab sila inflatable playground sa mga children's party, van rental, cakes and desserts, backdrop decoration, photographer o videographer sa bisan unsa nga okasyon. Automatic ila kang atimanon. Jadisa Mutya Event and Catering Services. Alang sa inyong mga kapilian sa ilang mga produkto o serbisyo, lakip na ang mga buhing pagpamatuod sa kalami o kagarantisado. I-follow lang ang Facebook account ni Jadisa Villamor Abinuha Mutya. Jadisa Mutya Event and Catering Services. Rural Bank of Hilongos Incorporated nagtanyag sa mga musunod: savings deposit, agricultural loan, time deposit, commercial o industrial loans, micro enterprise loan, pera loan for SSS pensioners, ATM express loans, 24 oras nga ATM machine, salary loan for teacher, online fund transfer sa tanang mga bangko sa bisan asang dapit sa tibuok kapupunan. Ug aduna sa silay micro savings deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open og account. Samtang modawat sa ang Rural Bank of Hilongos Incorporated og bayad sa SSS, Prime Water, Home Credit ug uban pa. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ayaw pagpanuko sa magkontak sa ilang ulohang buhatan nga naa nahimutang sa daan RV Villaflores sa eskina sa highway sa lungsod sa Hilongos. Pinaagi sa numero nga 336-2022-578606 o sa ilang sanganga buhatan nga naa nahimutang sa Santo Niño Street sa lungsod sa Matalog sa numero nga 569-9036. Rural Bank of Hilongos Incorporated, your friendly bank. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy, og makabaton ka og peace of mind, samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa! Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa! Waves Spa! Waves Spa! Waves Spa! Waves Spa! Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon. Kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber,
construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies, ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrans Floating Cottage. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa lagnason. Gumikan sa ang lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Ilongos sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898 nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar ang karon mao ang puro 4 sa bag-ong lungsod o Concepcion sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagbangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa Barangay Paa ug sa Siginon, hapit tanang residente niya itong higayona tapot lamas lamang taon
og pagkahuman sa sunog nang hagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa maapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936 niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikanho nga magtutudlo ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa Bagong Lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan og human nga gipalayas ang maong mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa Bagong Lungsod. Way nahimo ang mga tao ngadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pag-abot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa Bagong Lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar. Ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhaton og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-istambay sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit. Ug diin ang magtiayon nga gikan sa Barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug gumikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibukan sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951 nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa salog wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion. Ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga-Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates.
Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una ug ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Janisa Mutia Event and Catering Services. Klase-klase nga matang sa mga kombinasyon sa lami ang pagkaon. Depende sa imong panginahanglanon. Sa party man, kumbira, get together, family bonding, simpleng food trip sa mga barkada, o sa bisan unsa nga okasyon. Dali nilang akomodaron. Padangati lang silang mensahe o di ba katawagi sila si Janisa o si Noel Mutia sa numero nga 0917-854-0106. Gikan sa yano nga mga pack meals, budol bangka, food trays, o uban pa. Naa! Sa Janisa Mutia Event and Catering Services. Samtang, o gusto kag additional products o services nila, why problema? Ano na sab sila inflatable playground sa mga children's party, van rental, cakes and desserts, backdrop decoration, photographer o videographer sa bisan unsa nga okasyon. Automatic ila kang atimanon. Janisa Mutia Event and Catering Services. Alang sa inyong mga kapilian sa ilang mga produkto o serbisyo, lakip na ang mga buhing pagpamatuod sa kalami o kagarantisado. I-follow lang ang Facebook account ni Janisa Villamor Abinuha Mutia. Janisa Mutia Event and Catering Services. Gusto ka gamusulid ang imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anahan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo, moderno nga mga pasilidad ug lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinaga sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa na himutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paborito nga putahe, grocery, aw ni ara diri ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tulo ka mga sanga nga tindahan nga sayon kanyo yung tuoron sa lungsod sa Ilongos. Ana sila sa karnihan sa merkado publiko. Naasab sila sa Dan CV Alcuino dool sa eskina sa Kanunay ug sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal sa lungsod sa Ilongos. Samtang
Samtang, kompleto sab sa tanang paginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto na ta sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal duol sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Kagumkum nga panit sa lechon baboy ug lechon belly, lechon nga ang imong kagutom ug kahidlaw sa paboritong pagkaon, sigurado kang tagbaon. Ayaw na pagduha-duha migo ug miga. Kunta ka na ang JR and 4K's lechon. Sa kalami ini sigurado kang tagbaon. JR and 4K's lechon. Ana nagbase sa Barangay Magnangoy sa lungsod sa Hilongos. Ug mahimo silang makontak anytime alang sa pag-atiman sa inyong mga order. Pinagi sa numero nga 0995-754-1754. Pangita lamang si Jaris Franz Abinuha Paulo o di ba kaha si Francis Robert Paulo. Mahimo sab nga makita ang ilang mga produkto ug ang mga pagpamatuod sa mga taong nakatilaw na sa kalami sa ilang lechon. Pinagi sa pag-follow sa Facebook account ni Jaris Franz Villamor Abinuha Paulo. JR and 4K's lechon. Samtang andam sab sila og tagana sa paghimo og mga cake alang sa bisan unsa nga matang sa okasyon. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'y paginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds.
Rural Bank of Hilongos Incorporated nagtanyag sa mga musunod: savings deposit, agricultural loan, time deposit, commercial o industrial loans, micro enterprise loan, pera loan for SSS pensioners, ATM express loans, 24 oras nga ATM machine, salary loan for teacher, online fund transfer sa tanang mga bangko sa bisan asang dapit sa tibuok kapupunan. Ug aduna sa silay micro savings deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open og account. Samtang modawat sa ang Rural Bank of Hilongos Incorporated og bayad sa SSS, Prime Water, Home Credit ug uban pa. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ayaw pagpanuko sa pagkontak sa ilang ulohang buhatan nga naa nahimutang sa daan RV Villaflores sa eskina sa highway sa lungsod sa Hilongos. Pinaagi sa numero nga 336-2022-578606 ug sa ilang sanganga buhatan nga naa nahimutang sa Santo Niño Street sa lungsod sa Matalog sa numero nga 569-9036. Rural Bank of Hilongos Incorporated, your friendly bank. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves pa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair, og diin mahupay ang imong mga kakapoy, og makabaton ka og peace of mind, samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves pa! Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves pa! Waves pa! Waves pa! Waves pa! Waves pa! Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing o relaxing. Ang Jokrams Floating Cottage Nga na nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrams Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Si Mayor Emiliano Milgaso, mas naila sa mga Hilongos noon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga Grand Old Man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga lider sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya niini pinaagi sa pag-ugmad sa nakadaiyang mga proyekto sa infrastruktura ug mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit, siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Hilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahon na. Si Mano Emil dili gyud lumad nga Hilongos nun. Sanglit, si Mayor Emiliano Milgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibubo ang iyang tanang abilidad.
Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Milgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos niadtong 1947 o nga nag-alagad siya sud sa kapinton kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod, mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road. Pagtukod sa nagkadaiyang mga tunghaan, labi na ang mga National High School sa mga barangay. Pagsimento sa kadalanan sa kinapusurat nga bahin sa lungsod sa Ilongos. Pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS. Pagsugod sa trabaho sa tugpahanan. Pagdevelop sa atong patalan. Pagbutang sa diki sa salog ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangado-adlaw nga panginabuhi sa mga Hilongos nun. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mauna ang gihimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Ilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagpangalagad ni Mano Emil mao'y nakapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod ug mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga lider sa lungsod sa Ilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Mano Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Ilongos karon. Nitong sayo nga bahin sa dekada 90 sa dihang gisugdan ang paghingaan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos sa mga pangaan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingaan pahinungod sa ligasiya nga gibilin ni Mano Emil. Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Mano Emil, nahukman nga ipahinungod sa pangan ni Mano Emil ang ospital sa lungsod sa Ilongos sanglit. Kini mao ang proyekto nga gibubuan gyud og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Mano Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Ilongos. Ang mga lider sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito og didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod niadtong 1992. Napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321. Nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Milgaso o Mano Emil sa Wailalis mao'y nahimong sinugdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongos nun. Mahimong dili lumad nga Hilongos nun si Mano Emil Milgaso. Apan gumikan siyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Hilongos, iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibubo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan niadtong 1942 ug diin yatake og gisakop sa mga banyagang Hapon ang Pilipinas, ang lungsod sa Hilongos ni sagop, ni tago og nalipod sa usa ka individual nga pinangita sa mga Hapon nga sa mosunod nga katuigan mamahimo siya nga maoy labing gamhanang tao sa tibuok Pilipinas. Ang maong individual mao si kanhi Presidente Carlos P. Garcia, ang ikaupat nga pangulo sa nasod pipila ka tuig human ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Sigun pa sa gipaambit ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga kasayuran mao nga dinhi sa lungsod sa Ilongos nitago ang tibuok pamilya ni Carlos Garcia atol sa pagsugod sa pag-ulbo sa gubat niadtong 1942. Human siya kusganong gipangita sa mga banyaga sanglit siya man ang gobernador sa probinsya sa Bohol sa wa pa niya atake ang mga Hapon sa Pilipinas ug nga usa-usab siya sa mga nangu sa mga rebelde dito sa Bohol batok sa mga Hapon. Matod ni Atty. Minyong nga sa pagkagiyo ni Carlos Garcia gikan sa Bohol, kuyog niya ang iyang tibuok banay. Dito sila unang nidangop sa suod niya nga higala nga usa ka pamilya sa lungsod sa Inupakan. Apan sa paglabay sa mga buwan, giingon nga
ang pamilya sa lungsod Sinupacan nga nitabang sa pagtago sa pamilya ni Carlos Garcia naglisod na sa pagsustener sa ilang konsumo o sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon sa kadako sa pamilya ni Carlos Garcia. Ug ingon man ang niturok na nga pagduda sa mga Hapon sa Sinupacan nga posibleng adunay gitaguan ang ilang pamilya gikan sa mga banyaga o posibleng mamiligro ang kinabuhi ni Garcia o ang ila mismong tibuok banay. Gidugang pa ni Attorney Minyong nga ang maong pamilya sa lungsod Sinupacan ni padangat og mensahe sa iyang mga ginikanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga nagpakitabang sa pagtago o pagpanalipod sa Banay Garcia. Dinhi sa Ilongos, way bisan usa ang nakaila sa Banay Garcia nga taga Bohol. Apan wa magmakuli ang Banay nga Villaflor sa pagsanong sa hangyo sa usa ka suod nila nga amigo nga taga Inupacan. Hinungdan nga wa magdugay gikan sa lungsod Inupacan, gihikom sa pagbiyahe ang tibuok Banay ni Carlos Garcia paingon sa lungsod Silongos ug diin dinhi sila nagbalhin-balhin sa pagpuyo sa mga yuta nga gipanag-iya sa Banay Villaflor. Depende sa kaseryoso sa hulga nga madakpan ang gobernador sa Bohol nga si Carlos Garcia o ang iyang tibuok pamilya. Giingon nga nakapuyo ang Banay Garcia sa Barangay Eastern Poblacion, Barangay Cantandog, Barangay Proteksyon ug sa uban pang mga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos aron lamang nga dili masignit sa mga nanakop nga Hapon si Garcia ug ang iyang tibuok pamilya. Sukat sa pag-abot sa Banay Garcia sa lungsod sa Ilongos, hangtod nga natapos ang kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1945, gipanalipdan o gisagop sa mga Hilongos noon ang tibuok pamilya ni Carlos Garcia gikan sa tino nga kaalautan sa mga kamot sa banyagang Hapon. Paglabay sa mga tuigan, kinsay magdahom nga ang tao nga kumpletong estranyo sa lungsod sa Ilongos. Apan gitratar sa mga lungsuranon nga daw sama sa usa ka lumad Hilongos nun ang mamahimong presidente sa nasod. Si Carlos Garcia nahimong ikaupat nga presidente sa Pilipinas sa dihang namatay si Presidente Diosdado Magsaysay human nga nahagsa ang abyon nga iyang gisakyan didto sa Sugbo. Ug gumikan sa kasuod ni Garcia sa mga Hilongos nun, literal nga nahimong bukas ang palasyo sa Malacañang sa mga taga-Hilongos ug nabuhong sab ang lungsod sa Ilongos sa mga mihuras o mga proyekto atol sa panahon ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia. Ang tratamento nga ipakita sa mga Hilongos noon ngadto sa usa ka kompletong estranyo ordayo kansang kinabuhi kuyog siyang tibuok pamilya nag-ungaw sa tino nga kamatayon. Ang usa ka hiyas sa mga Hilongos noon nga dili og dili gyud mabuktian og bisan unsang matang sa kabtangan. Mabuhi ang mga Hilongos nun. Mabuhi ang mga Hilongos nun. Hilongos nun mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay? Tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Welcome, Madam People! Go
Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na, magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz tamamalit. Lamian, barato, busok ug init, daling na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na gina state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsayo gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje ug ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa kabahandi. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Hillary
Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa Panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa Panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Kagumkom nga panit sa lechon baboy ug lechon belly, lechon nga ang imong kagutom og kahidlaw sa paboritong pagkaon, sigurado kang tagbaon. Ayaw na pagduha-duha, migo ug miga. Kunta ka na ang JR and 4K's lechon. Sa kalami ini sigurado kang tagbaon. JR and 4K's lechon. Ana nagbase sa Barangay Magnangoy sa lungsod sa Hilongos. Ug mahimo silang makontak anytime alang sa pag-atiman sa inyong mga order. Pinagi sa numero nga 0995-754-1754. Pangitaa lamang si Jaris Franz Abinuha Paulo o di ba kaha si Francis Robert Paulo. Mahimo sab nga makita ang ilang mga produkto ug ang mga pagpamatuod sa mga taong nakatilaw na sa kalami sa ilang lechon. Pinagi sa pag-follow sa Facebook account ni Jaris Franz Villamor Abinuha Paulo. JR and 4K's lechon. Samtang andam sab sila og tagana sa paghimo og mga cake alang sa bisan unsa nga matang sa okasyon. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy, imong madangpan. Gusto ka nga musulid ang imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad og lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lura. BML Sports Center. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Janisa Mutya Event and Catering Services. Klase-klase nga matang sa mga kombinasyon sa lamiang pagkaon. Depende sa imong panginhanglanon. Sa party man, kumbira, get-together, family bonding, simpleng food trip sa mga barkada, o sa bisan unsa nga okasyon. Dali nilang akomodaron. Padangati lang silang mensahe. O di ba katawagi sila si Janisa o si Noel Mutya sa numero nga 0917-854-0106. Gikan sa yano nga mga pack meals, budol bangka, food trays, o uban pa.
sa Janisa Mutia Event and Catering Services. Samtang, o gusto kag additional products o services nila, why problema? Ano na sab sila inflatable playground sa mga children's party, van rental, cakes and desserts, backdrop decoration, photographer o videographer sa bisan unsa nga okasyon. Automatic ila kang atimanon. Janisa Mutia Event and Catering Services. Alang sa inyong mga kapilian sa ilang mga produkto o serbisyo, lakip na ang mga buhing pagpamatuod sa kalami o kagarantisado. I-follow lang ang Facebook account ni Jadesa Villamor Abinuha Mutia. Jadesa Mutia Event and Catering Services. Rural Bank of Hilongos Incorporated nagtanyag sa mga musunod: savings deposit, agricultural loan, time deposit, commercial o industrial loans, micro enterprise loan, pera loan for SSS pensioners, ATM express loans, 24 oras nga ATM machine, salary loan for teacher, online fund transfer sa tanang mga bangko sa bisan asang dapit sa tibuok kapupunan. Ug aduna sa silay micro savings deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open og account. Samtang modawat sa Rural Bank of Hilongos Incorporated og bayad sa SSS, Prime Water, Home Credit ug uban pa. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ayaw pagpanuko sa magkontak sa ilang ulohang buhatan nga naa nahimutang sa daan RV Villaflores sa eskina sa highway sa lungsod sa Ilongos. Pinaagi sa numero nga 33 202-578606 og sa ilang sanganga buhatan nga naa nahimutang sa Santo Niño Street sa lungsod sa Matalog sa numero nga 569-9036. Rural Bank of Ilongos Incorporated, your friendly bank. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves pa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy, og makabaton ka og peace of mind, samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves pa! Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves pa! Waves pa! Waves pa! Waves pa! Waves pa! Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin, tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401 o baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilmusnong Mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, o mas naila kaniadto sa mga Hilongos nun, sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niya tong 1904 ngadto na sa 1905. Apan, dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sawa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Hilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Kikoy Flordelis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagbangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop.
Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Gicoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila ka higayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undangon na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Gicoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Gicoy Flordelis. Apan sama sa nihaguma ni Kapitan Gicoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Gicoy, way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola ug gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Ug sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sunda nga gitakin sa kilid ug nakigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahimtang nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog og nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sa kuhi sa kapalaran ni Kapitan Gicoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Gicoy nga linuog ng gipatay. Sanglit, nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga hilungos nun gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog o ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Gicoy Flordelis sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa hilungos o nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong leader, hinungdan nga wa nila siya patya o gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lola Luz Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga Hilongos nun, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatig sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga Katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prayle man ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye o diin gihingan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal,
Andres Bonifacio, Juan Luna, ug uban pa. Dinhi sa Ilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod ni pasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no Katilingban. Hulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod ug pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongos nun. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye sa bisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao nga mahimo ang bisan unsa mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamastamason, nagimbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya nga wa mahisubay sa Pilipinhong kostumbre. Og kung ipahingan manggani kini ngadto sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan ang usa ka kalsada sa pangan sa tawo nga dako pang buhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelis Street, Captain D. Bilvar Street, CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod sa Ilongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga hinganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo ug ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alpante Cubio. Ang paghandom sa mga individual o ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahon o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto o kung unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuhi ang mga Ilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod sa Hilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang Barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang Barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa Barangay Matapay ug diin gitawag kini og Sityo Kaliwanan. Sa inglit ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang Sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Niadtong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa Sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaogalingon. Pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa Barangay Matapay. Sigon pa sa record niadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tawo ang nanaymoyo sa maong dapit ug adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga Barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilongos. Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto Sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa Barangay Matapay. Sanglit sityo kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga ma-establishar gyud
nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mo'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao, ang lapiyahan kaniadto sa sitio Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay maoy hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpaanon padung sa dagat ug mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagmangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kalamtangan maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 nipagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunong sa saktong pitsa sa kasaulugan sa santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natunong man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa barangay San Juan ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugo ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa barangay San Juan sa Pitsa 24 og lain usab nga mga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa barangay San Juan sa ilang pangano-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga ninimuyo sa barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan ug ingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang barangay San Juan sa pagkaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan ug nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Mayor Marcial Alfante Cubio nahimugso niadtong Mayo 22, 1916 sa magtiayong Pedro Cubio ug Siriaca Alfante nga usa sa mga unang tulo ka pamilya nga malinaw na nimuyo kaniadto sa sitio Kaliwanan nga karon barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos kuyog sa mga banay nga Riña ug Rioma. Napili siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos niadtong 1970 hangtod sa tuig 1979. Apan sa wa pa siya ni suod sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Ilongos, naglatay-latay ng daan sa iyang dugo ug sa iyang kagutан ang kinaiya sa pagserbisyo alang sa ikaayo sa kinabag-an. Natapos siya sa iyang edukasyon sa Baybay National School, Kunbanas, kaniadto o Visca sa kasamtangan karon nga panahon sa kurso nga agrikultura. Sanglit, bata pa lamang siya, nahigugma na siya sa pagtikad sa yuta, gumikan sa ang pag-ugmad sa banika ang iyang namatan og buot gumikan sa mag-uumaman ang iyang mga ginikanan. Atol sa administrasyon ni Mayor Emiliano Melgaso, nagsilbi siya nga municipal agriculturist sa lungsod sa Ilongos. Ug pagkahuman, natudlo sab siya nga assistant provincial agriculturist sa 4th Congressional District sa probinsya sa Leyte. Sa susama nga dekada, nisod siya sa kalibutan sa politika isip usa sa mga sakop sa konseho sa lungsod sa Ilongos. O pagkatapos sa iyang termino, nagapili siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngadtong 1970. Apan dili lamang pagtikad sa yuta, pagatiman sa mga tanom o pulos kalibutan lamang sa agrikultura, nagtuyok ang iyang kalibutan
Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan, nyatong 1942, ana-ana sa hingkod nga panuigon si Marcial Cubio. Voluntaryo siya nga nagpalista sa armadong kusog sa nasod sa pagkasundao. O nakigubat siya sa mga Hapon, kuyog sa mga Amerikanong sundao. Nakabaton siya sa ranggo nga First Lieutenant sa Alpha Company o din dito sa Luzon siya nakigsinukliay og bala batok sa mga banyagang mga Hapon. Nahimo nga buluko ng iyang kinabuhi atol sa gubat. Sanglit, ispoko ni mo na nga nisalga siya sa gira pila ka adlaw human ang ilang kasal sa iyang asawa nga si Leonardo Lamberti. Ugsod sa kapin todo ka tuig, waig kita ni igdungog si Marcial Cubio o bisan unsa man lamang nga gamayng balita labot kaniya dito sa panggubatan. Sa hinapos na nga bahin sa ikaduhang gubat sa kalibutan, naambush ang iyang grupo dito sa Tarlac. O diin, napatay ang iyang mga kaubanang mga sundao, samtang si Marcial Cubio, samaran sa iyang bitiis, human nga siya na igo sa pagpusil sa usa ka sniper sa mga Hapon nga ilang naengkwentro. O nadakpan siya sa mga Hapon. Usa siya sa kalibuan ka mga Pilipinhon o mga Amerikanong sundao nga naapil sa death march dito sa Kapas Tarlac. Apan nakaiskapo siya gikan sa death march. Human niya nga makaiskapo gikan sa tino ang kamatayon sa makamot sa mga Hapon. Imbes nga muli siya sa Barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos, niabin siya sa mga gerilya dito sa Luzon o padayon nagigubat hangtod nga natapos ang gira nyatong 1945. Gingon nga sa iyang pag-uli sa Barangay San Juan, maoy iyang naabtan ang daghang mga tao sa ilang panimay. Sanglit atol siya pag-abot, maumansap ang tapos sa panghaji nga gipahilungod alang kaniya. Gumikan sa ilang pagtuo nga napatay na si Marcial Cubio sa gubat. Sanglit wa gyud bisang gamayng balita sud sa kapinto katuig human nga siya nisalga sa gira. Human sa gira nibalik siya sa normal nga panginabuhi sa pag-uma. Og diin nagsilbi siya ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso nga municipal agriculturist sa lungsod Silongos. Samtang sa paglabay sa panahon, nagpatili siya sa pagkamayor sa lungsod Silongos ug atol sa iyang administrasyon, iyang gipadayon ang mga proyekto nga nasugdan na sa gisundan niya nga mayor sa lungsod Silongos nga si Mayor Rinaldo Villaflores. Gawa sa maong mga proyekto, gipasagdahan niya ang programa nga nagsuporta sa mga mag-uuma ug ang pagpamuhi og mga kahayupan. Iyang giestablisar ang Swine Breeding Center ug ang Swine Dispersal Program dinhi sa lungsod sa Ilongos. Gipaningkamutan sab niya nga mahanay ug malimpyo ang merkado publiko sa lungsod Silongos pinaagi sa pag-arrange sa mga stalls ug ang pagbutang sa mga public CR des merkado. Ngimugna sab niya ang Municipal Planning and Development Staff nga maoy nahimong instrumento sa pagpahigayon sa cadastral survey sa tibok lungsod Silongos ug ang pagpatitulo sa mga yuta niini. Si Mayor Marcial Cubio adunay dako kayong gugma sa kabataan. O sa iyang kagustuhan nga makita sa mga bata nga maghagwa-hagwa o magduwa-duwa, iyang gimando ang paghimo sa usa ka children's park sa lungsod sa Ilongos. Nga hangtod karon, padayong naghatag og kalipay sa kabataang Hilongos noon. Sa mga lungsod sa Bagatang Kasadpan sa probinsya sa Leyte, bugto ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay children's park nga iya sa lokal nga magamhanan sa lungsod sa Ilongos nga gitagana alang lang yun sa paghatag kalipay sa mga bata. Si Mayor Marcial Alfante Cubio atol sa panahon sa kamaskog pa sa iyang lawas nga makaserbisyo, iyang gipakita ang dako kaayong gugma sa nasod pinagi sa way ko kahadlok og saktong kaisog sa paglaban alang sa kagawasan gikan sa mga mananakop nga Hapon. Ug ang paghad sa dinunay nga paningkamot alang sa kabulahanan sa mga Hilongos nun. Mithi nga maoy gibaton sa usa ka tinuod nga lumad nga Hilongos nun. Mabuhi ang mga Hilongos nun. Hilongos nun mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment.
This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Fast sila nga mutomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinilita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Fader. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, ato na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, puso kong init, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Gusto ka musuli na imong lawas? Muslim ang iyong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anahan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad og lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiya mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga x-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Kagumkum nga panit sa lechon baboy o lechon belly, lechon nga ang imong kagutom o kahidlaw sa paboritong pagkaon, sigurado kang tagbaon. Ayaw na pagduha-duha migo o miga. Kunta ka na ang JR and 4K's lechon. Sa kalami ini sigurado kang tagbaon. JR and 4K's lechon. Ana nagbase sa Barangay Magnangoy sa lungsod sa Hilongos. Ug mahimo silang makontak anytime alang sa pag-atiman sa inyong mga order. Pinaagi sa numero nga 0995-754-1754. Pangitaa lamang si Jaris Franz Abinoha Paulo o di ba kaha si Francis Robert Paulo. Mahimo sab nga makita ang ilang mga produkto ug ang mga pagpamatuod sa mga taong nakatilaw na sa kalami sa ilang lechon. Pinagi sa pag-follow sa Facebook account ni Jaris Franz Villamor Abinoha Paulo. JR and 4K's lechon. Samtang andam sab sila og tagana sa paghimo og mga cake alang sa bisan unsa nga matang sa okasyon. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabiyabihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy, imong madangpan. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga
pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Flache Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Jadisa Mutya Event and Catering Services. Klase-klase nga matang sa mga kombinasyon sa lami ang pagkaon. Depende sa imong panginahanglanon. Sa party man, kumbira, get together, family bonding, simpleng food trip sa mga barkada, or sa bisan unsa nga okasyon. Dali nilang akomodaron. Padangati lang silang mensahe o di makatawagi sila si Jadisa o si Noel Mutya sa numero nga 0917-854-0106. Gikan sa yano nga mga pack meals, budol bangka, food trays, o uban pa. Naa! Sa Jadisa Mutya Event and Catering Services. Samtang, o gusto kag additional products o services nila, why problema? Ano na sab sila inflatable playground sa mga children's party, van rental, cakes and desserts, backdrop decoration, photographer o videographer sa bisan unsa nga okasyon. Automatic ila kang atimanon. Jadisa Mutya Event and Catering Services. Alang sa inyong mga kapilian sa ilang mga produkto o serbisyo, lakip na ang mga buhing pagpamatuod sa kalami o kagarantisado. I-follow lang ang Facebook account ni Jadisa Villamor Abinuha Mutya. Jadisa Mutya Event and Catering Services. Rural Bank of Hilongos Incorporated nagtanyag sa mga musunod: savings deposit, agricultural loan, time deposit, commercial o industrial loans, micro enterprise loan, pera loan for SSS pensioners, ATM express loans, 24 oras nga ATM machine, salary loan for teacher, online fund transfer sa tanang mga bangko sa bisan asang dapit sa tibuok kapupunan. Ug aduna sa sila'y micro savings deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open og account. Samtang mudawat sa Rural Bank of Hilongos Incorporated og bayad sa SSS, Prime Water, Home Credit ug uban pa. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ayaw pagpanuko sa magkontak sa ilang uluhang buhatan nga naa nahimutang sa daan RV Villaflores sa eskina sa highway sa lungsod sa Hilongos. Pinaagi sa numero nga 336-2022-578606 o sa ilang sanganga buhatan nga naa nahimutang sa Santo Niño Street sa lungsod sa Matalog sa numero nga 569-9036. Rural Bank of Hilongos Incorporated, your friendly bank. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves pa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy, og makabaton ka og peace of mind, samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves pa. Naanhimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves pa. Waves pa. Waves pa. Waves pa. Waves pa. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing o relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage Nga nanahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padanga